Sama na oh, kinason. Naisulod na. Wow. So, kinason na siya. Oh, yan. Napagid siya oh. No. Kinason mo na eh. No. Napagid siya oh. No. Oh. Kinason mo na siya. Oh. So di mailhan og di jud kakabalo mangita na eh. So, dara. Kinason ani ni kat. Tinaguan beach. Nanginhas may karon bay. Muni karon ang Tinaguan Beach sakop ni sa Plardel. May bunso di ato. Ang atbang ani magsinyan na siguro. Sinyan Balyangaw. Dahil mga sakop na mga niyo. Ay, daghan yun ang inhas. Ay, oh. Naagdi, no? Takuha hunasan na rin, no? Oo, tako kayo na. Paingon pa dito, oh. Oo. Adto mo adto Danau. Danaw na diya. Kaling naman ani. Kini usay baranggayan eh. Tukaling. Amo ni barangay Dukaling. Oh, Danau to. Ato tayo sa kinauna ni. Ay banal na ni ani kapila na ni balik na ano dito na sa ani pero banal di pa rin dito nga lang hangit. Sige lang para masabihan. Agamong balon. Ami balon nga coke ug pan. Ato kumuting kahoy pa dito. Nay kuting kahoy mo to joy. Kautag pan be. Kaon mo. Coke pan niya. Kaon tubig na. Tubig tara to. Dai tubig ya. Tubig. Wala pa gani ka. Tubig tayo. O sundag ko. Dali lang gud. Ayo pagbasa-basa ba. Piaon kami maligo ako ka. Ini ara kaligo og uli. Sabot. So, Diha may balik-balik pod. Nabanal na diha kay daghang. Ni kinason joy oh. Kinason oh. Ano man gud ani? Lami lang gud diri. Kami. Oh. Kinason. ubang. Dili. Kaya sulod-sulod ba? Oo. Sulod-sulod. Muna yung sakyanan oh. Napilpilitan ni Bert, tag-Jess. Tag-Jess. Ano masakyanan? Paingod to na to. Layo, pisantran. Ano bukid? Sakayan. Dilin naman siya. Dili ang siya mailahan og di jud kakabalo mangita ang kinason, di jud mailahan mga kinason eh. Sige pa. Sama na oh, kinason. Pa. Naisulod na. Wow.
So, kinason na siya. O yan. Ay, pagit siya, oh. No? Kinason mo na eh. No? Kan mo, bakit dari pa? Pagit siya, oh. No? Oh. Kinason mo na siya. Oh. So, di kayo mailan, oh. Di kayo kakabalo mangita na eh. Ano siya? So, dara. Ay, Kinason, aninikad. Napagid, oh. Oh. Do, kana kinason, oh. Di mailan na siya. Og dili na mapunit nimo, dili kayo kakabalo. Kini siya, mo na gitawag, og umang. gawin. Si mami, kagang. Dili kagang, umang. Kagang. Lah, suwake. May suwak eh. Rory. Suwak eh, gila eh. Raw. Kini siya, kinasom niyo. Raw. Kana. Kinasom no. Oh, juwa. Dara, oh. Tapad, oh. Kapag gini mo. Aman. No, kudra. No. Pwede. Nag-agoy. Dara, oh. Dara. Uy, di ara. Uy. Kinason na siya nila. Sa di jud kakabaluan ni mangita nga ko matabunan mo na siya yuta pasama niyo. Mararag dili no, pero mao na ito. Oh, no. Tara pagi daw. Tara. Pagi daw. Atau Oh, duro. Oh. Tara. Apa kita tapad oh, no? Sa iluwan ang katapad na kayo. Tapi do. Ro. Duro. Oh, dako kayo pa. Umang. Umang Umang. gila. Dara. Ito mong kuha. Kamay pa kayo. Kuha ada ka na. Ha? Kalau kang tao ito. Basta kuya naman ako kuya. Sunod to. Dako kayong hunasan. Hello guys, karon maway pagkuman mo og panginhas. Panginhas may ganito, layo ganito. Mong kuha, maghinlo sa misa mong kuha. Wala mong sakyan tag 5 ang plite. Kana oh. Kanang sakayan. Paingon ang adto, layo ka sa tanan. Mana tanong kuha ko dyan? Oh, kasang kayo no? Imo dalhanya ni kay tara mo ato. Daghan gina eh. Ano day? Kuha na, daghan kita. Hindi maganap og kao na. Ay, sakata ka dito na tinyo. Lamong kuyog kana mo sila. Dana midri karon sa barangay Danao. Ulo gid na na.
Tipis ba? Buko. Wala. Ata po ata. Pero sakita na kung hawak Joy, dungo-dungo Joy eh. Ha? Sakit kay kung hawak kung dungo-dungo. Uy, na ata ako ata. Ano ko? Trato. Dakwa sa kuha. Ah, Saan nakikuha lang? Ay ate, kuha mo na po. Gatuong gugbanga kayo na eh. Kamao rin mo na dahil. Ano siya? Dunsol. Gilis lang ukuan ba? Asa mo na Joy? Taghanap kayo na eh, kuha na eh. Ay, dadagan po na mga isang balde po na o. Nag- Pangatag dito ba? Lawat no ha? Tinaguan bitch. Anbet. Ito sa kayo nilang. Oh, asa ring balde. Wala may, kuan may. Among kuha sa kabalde. Sa kabaldeng. Oh, kabalde. Aduh kabalde dai. Suwake og aninikad na silalom. Pa! Wala mo tanan may. Ano ba jud? Hindi gamay ay. Mga tag, uba, ano pa na? Nay unsa mo dai na magana pagkaon na. Ah?